Hello mga binati o minahal kong matalon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay guys, hapit na karon ang Pasko. Niya sa karon ang ikatulo nga adlaw. Ang ikatulo nga adlaw sa pagpanghatag sa mga pensyon. Ikapat ay gunad man to Monday niya, Tuesday maron. Ikaupat nga adlaw ang sa pagpanghatag og mga pensyon sa mga senior diri sa lungsod sa Matalong. Okay, maunig mga barangay kung diin naka-schedule sa karong adlaw mao ang sikan nga quarter sa pagpanghatag og pensyon diri sa lungsod sa Matalong. Okay. Mao ni ang Barangay Luwan, Barangay Santa Paz, Barangay Esperanza, Tagos o Caridad Norte. Mao ray naka-schedule Huwebes ron niya September 15, 16, 22. Niya sapis. September 15, 2022 niya ikaupat nga adlaw sa pagpanghatag og mga pensyon sa mga senior diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay. Moadto ta niya agsikan ag quarter niya 3 months man na 1.5 ilang madawat. Okay. Moadto ta sa area kung diin nag-distribute o adunay mga barangay ngadto nga nag-wait or nagkuan silang schedule sa pagpanghatag sa mga ilahang pensyon. Atong bisitahon niya karon ay September 15, 2022 Iko PP at Pure Service Matalom nun. Andam motabang sa ekonomiya o sa katauhan sa lungsod sa Matalom. Okay, andam motabang sa administrasyon headed by sa atong abtik nga Mayor Eric is Paulio o mga konsihales. Okay. Atong guys, kung diin ng hatag ato silang himamapod. Manghimamat pud nila. Murag correct charot kadto kasi atong sulihon bitaw guys atong adtoon kung diin unsa nga barangay ron ang hatagan kay gunad man ni morning hantod hapon nya atong kanon kung unsa nga barangay o unsa asa nga area nga nang hatag og mga pensyon diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako man hinaot nga magmalipayon tong mga senior nga gipanghatagan og mga pensyon diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Madto ta guys kung diin naghatag or nagdistribute sa ilahang pensyon diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Ikot PP andam motabang sa administrasyon o serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, madto ta guys. Diin ang kuan. Pit nagkuan guys. Bawo nga natay star. Hapit nagpasko. Okay, madto ta guys sa area kung diin nang hatag og mga pensyon sa mga senior citizen. Okay. Tunga-tunga guys, ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay. Guys. Busing. Asa mo nga barangay ron madam? Asa nga barangay ron? Ane. Mana man ni Tagos. Sige. Barangay Tagos, ma'am? Yeah. Okay. Ang area, Barangay Tagos ag panghatagan karon. Muna niya pa ma'am. Ulin niya pa. Tuwaog ang tawagon ng Tawag ra. Sige. Ang area. Ang area na naglinya pa ni sila guys aron hatag o mga pensyon. Busing.
Kumusta? Ay, Wala na malay ka mo kuan dire. Wala para din wala tayo. Wala di ka mo kuan. okay, mga ni guys. Dugay na kanina tawag. Sayang yung sabi. Ang sasamurin ko dito ang code mo dito na engine number dili mao papaliko din mo balik kasi dili na buat sa takay unsay number ha Mga ni area kung diin Barangay Tagus ang panghatagan. Okay guys, mga area kung diin manghatag o pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Agka mo na nakadawat na mo? Asa nga barangay? Okay, Team Plansa. Okay. Okay, maunig. Okay, mga nag-area. Okay. Pagkutog ni Sabado ang pagpanghatag o mga kuan senior citizen diri sa lungsod sa Matano. Muna guys, busing. Okay. Ako mang hinaot nga magtanibang kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matano. Once again, thank you. Iko Live diri sa Municipality of Mata.